Mayong buntag, nakasinati karon og kahuot sa dagan sa trapiko ang Cebu South Coastal Road tungod sa tulo ka dagkong mga trucks nga naberya. Dunay usa ka tanker truck sa DEPW kun sa Department of Engineering and Public Works nga naaberya sa may tungod sa may New Star Hotel. Dunay laing truck nga puno sa mga sako sa semento ang niligis sa mga road barrier sa approach sa viaduct pa northbound na mo say nakaingon sa paghuot sa dagan sa trafiko ug duna say duha ka delivery trucks nga naaberya sa tunnel dinha sa SRP. Ato rong ikauban si Alfredo Loresto II, ang OIC sa Communication Center sa Cebu City Transportation Office. Ato siyang kuhaan og dugang detalye mahitungod ni ining kahuot sa dagan sa trapiko dinha ron sa South Road Properties. Mayong buntag, Alfredo. No, ma'am, mayong buntag sa ating liputan ma'am. Alfredo, unsay kahimtang na ining mga orasa karon sa dagan sa trafiko sa kinatibuk-an sa South Coastal Road? Nag-aginod or wa magdagan ang mga sakyanan? Parang orasa lang, hingay yun ang atong dagan sa trafiko, no? Gikan ba sa may boundary na sa Talisay. So, posible na nila, abot na yun sa Talisay area, ang ECOGS at earthbound vehicles tungod aning kaning tungod aning trailer na may bangga gagalingan kadlaw. So, gusto pa may kuhaan ni ron kay nabali ang guni iyang axle sa iyang prime mover. So, nakita ko may dako-dako nga towing truck na maka-rescue anin niya. So, kaning trailer, Alfredo, mauni una nga naberya dinha sa South Coastal Road? Yes, ma'am. Mauni una na aksidente sa viaduct, South Coastal Road, northbound, ganina alas 5. So, over sa PNP, ganina to, aron atong na-assist ang traffic, sugod ganina alas 5. Antod karon na atong personnel nag-assist dito sa dagan sa traffic, ma'am. Okay. Unsay circumstansya, Alfredo, niining trailer nga niligis sa mga road barrier unya hapit gani ni matagak dinha sa kun wala pa ng kural nga semento posibleng matagak kanang moong trailer tungod sa kakusog sa iyang dagan. Unsa may circumstances na unsa man ni nakatug ang driver ni buto ang ligid nga mo hinungdan nga ni saliring ni padung adto sa kural dinha sa viaduct? Ang info sa among personnel ng survey dito sa unit ron sa area, info sa driver, katagpilaw daw siya. So, posible sa pagtagpilaw niya, noon ko na nagamit niya ang iyang gidrivean padung sa iyang right, so naani sa kilid. So, marag na ay damage dito nga puste sa suga o katong barrier o katong mga simento nga sayang kilid sa bridge yun, marag na ay mga pak na. Unsa may latest update ani Alfredo, makuha ba ni ining mga orasa kining trailer nga nakaali sa usa ra man ni ka lane, no? Ang iyahang na occupy ang usa ka lane pwede pa ning maagian sa mga sakyanan. Yes, ma'am. Ang nagamit niya karon ang outer lane. So, ang atong gigamit sa sakyanan going sa norte na ata sa inner lane. So, ano na kitawag ang kumpanya, ma'am, unya nagpadala na sila og rescue para makuha kanil una ang mga simento na nagpatong sa trailer. And then, naghuwat sa nila naman sa Nandawi traffic na nagpatabangi na makahuwag ni sa ilang truck na dako. Okay. Kaya ron makuha kanil siya, isandad-on na nato siya dito sa may plaza nga area, malahatay mabutangan dito sa Dapling. Okay, kay walay capability ang CCTO, walay dako nga towing truck nga makaguroy ining dako kayo nga trailer. Yes, ma'am. Wala ni towing truck na makaguroy either ani mga trucks and trailer na may towing truck gamay ra gyud siya di siya kaya nga
nguyod ang namin nga sakyanan. Diin gikan ni nga trailer, Alfredo? Gikan padali sila sa south area ma'am, mga feedback sa among personnel nga nakuha nila diya sa driver. Oo. How about aning tanker sa DEPW nga naaberya sab dinha sa tungod ba ni sa New Star Hotel? Sa tayo nga dawa, yung truck sa atong DEPW nga nakaw ng kanog kali. Dahil po siya sa outer lane, unahan lang sa New Star gamay. Okay. Unsa man ni makuha Adong ni? masad ang rescue. Yes, na makuha na karon kay tayo ba na mga opisina sa DPW, nagaging anak niya. Miski mo ni siya. Posible, pero yun sa ilang lang na truck. Pero hinahilay ko kung anong napituan good sa niya ang area tungod atong involved sa self-accident na nilang kadlaw nga nasa Bayadak. Yes. How about atong duha ka delivery truck sub nga nabiriya dinha sa channel? Duha ka truck ma'am, ang isa ang wingman, nangilang alas 10:22, na-pull out na nato. So napangitahan itong paagi, na-pull out siya dito sa exit sa tunnel, northbound gihapon, o napadakwi na siya dito sa aralan. Unsay advisory nimo Alfredo alang sa mga motorista nga gikan sa Talisay City? Unsay sitwasyon niabot na ba hangtod sa Talisay City ang kutay sa mga sakyanan nga mopadung sa Cebu City? Nakita na mo dari ganina ma'am, dari sa among oran sa opisina, makita na mo ang daan sa Cebu South Coastal Road, ilay yun ang iyang agibod. So, posible inaalamin siya sa Talisay area ang ikog ani, and then ano na sabi na pahibalo ang City Tuda nga naani kining disabled vehicle dari sa Bayadak. So nagpakaboy ni ma'am sa City Tuda ang kung mahimo ang katungkugang sakyanan nga mo ari pa sa South Coastal Road, ipa-divert na lang namo dito sa Laray Road ma'am, o magawas na siya dito sa Inayawan going to Kinasalan to Inbacalso. Okay, so na-disseminate na ba ni nga information, Alfredo, para dili makahinayak ang mga motorista sa pagsud dinha sa South Coastal Road? Yes ma'am, ganina mga alas City ma'am, nag-post na sa atong Facebook page regarding kaning panghitabo. Aron ang katong wala pang kasulod sa may South Coastal Road, makadivert sila daan dari sa Inbacalso, daya dari sa central area ma'am. Oo. How about sa uban nga mga lugar, Alfredo? Wala ba nakaapektar kining grabing kahuot sa bulog sa mga sakyanan dinha sa South Coastal Road sa uban sab nga mga ruta karon nga inyo nang gidivert ang mga sakyanan nga nakalusot dinha sa South Coastal Road? So, parang oras ma'am, ang atong Inbacalso, posible na magalan siya sa moderate traffic situation. So, ang napiktuhan nato man yung atong Bistil Street, na maoy atong di-divert sa mga sakyanan nga nasud na sa Cebu South Coastal Road, ato silang i-allow na mag-turn left, Bistil, diha sa may SM Seaside Cube area, and then malusot sila diri sa Mambaling, either ari sila sa Sipadilla or Inbacalso going downtown. So, like for example, kaganina, gikan ko Cordova, wala mi nakaagi sa Sisilex, gi-advise na lang mi, nga ari na lang mi moagi, instead of katong mga V-hire, nga moagi unta sa Sisilex, ari na lang sa Lapu-Lapu ug sa Mandawi. Karong mga orasa, pwede na ba nga makasud ang mga V-hire gikan sa Cordova or ang mga private vehicles gikan sa Cordova passing through Sisilex padung ngari sa Cebu City? Makaagi na siguro ito ma'am, di kita Cordova, makaagi ta dari sa atong South Coastal Road, pero abot na to dari sa atong Bistil, so hindi yun ang dagal sa traffic. Kaya mag-abot naman good ang southbound vehicles na atong di-divert sa Bistil o ang mga vehicles na gikan sa Sisilex going dari sa atong Cebu City. How about sa mga sakyanan nga gikan sa Mandawi
from Cordova, Lapu-Lapu, to Mandaue nga musod sa Cebu City. Asa man ang mga pwedeng medyo luag-luag nga mga ruta nga pwede nilang maagian? Ato ang Bayadak, ma'am, southbound area, kusog yun ang dagan sa traffic no, wala rin naka-obstruct. So, possible masayit lang siya, inabot niya sa intersection, sa Bistil, SRP, or bilin sa may HM Cube. Pero naatay nga personnel, ma'am, nag-assist karon na mala to ang traffic, makuli-kuli na to ang side na area. So unsa kahang orasa posible, Alfredo, nga makuha kining trailer nga nag-ali karon dinha sa approach sa South Coastal Road or diha sa Viaduct? Siguro may kanatag og oras, ma'am, pero ano ning gipaningkamutan karon nga makuha din ni nato dayon karon kay kini ako nakaayo ni og nang imugna sa traffic diri sa atong area, ma'am. So anytime now kanang tanker sa DEPW nga naa diha naabiriya tungod sa New Star pwede na nga makuha, while kadtong duha ka trailer or delivery trucks nga nabiriya sa tunnel nakuha na. Yes, ma'am. Ang ato na lang atang road nga makuha na to kining truck sa DPW o ang kining trailer nga naa diri sa Bayada area. So kung atong tunnel area clear, ma'am. Kung makuha na kining tanker dinha sa may New Star, posible bang mo luag-luag na gamay ang traffic bisan kung dili pa na makuha ang trailer dinha sa Viaduct? Muna dili pa kayo jud ingon nga usog ang dalan, ma'am. Kay atong yun siya ang truck sa dapit sa New Star, atong sa mga sakyanan na wala pang kalusot dito sa may Viaduct. Okay. Daghan kayong salamat, Alfredo, sa traffic update nga imuhang gipadangat diri sa People's Progressive Radio Media Network sa Subuanon Channel. Daghan kayong salamat si Alfredo, mga kasugbo. Daghan salamat, ma'am. Thank you kayo Yes, sa ma'am. Cebu City Transportation Office. At ang dugang pa nga mga update, ilabi na sa dagan sa trafiko, niining pagpadayon nato sa pag-monitor, kano sa makuha kining trailer nga ni bangga tungod kay ang driver allegedly nakatagpilaw og ang hinungdan niini ni bangga ni sa mga barrier dinha sa approach sa Viaduct, misaliring ang iyahang dagan, may na lang kay napugnan sa kining kural nga naa karon dinha sa Viaduct ug wa ni makamugna pa og lain nga dakong kadaot ilabi na sa kaning kural dinha sa Viaduct. At the same time, kining maong trailer na allegedly nakaigo sa usa ka poste dinha sa Center Island sa South Coastal Road. So atangi ang dugang pa nga mga kalambuan sa dagan sa trapiko sa dakbayan sa Subo.